Kini nga maong programa, usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o gigsuon sa pagtuon ni Pastor Estol Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. Busa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhana, labaw ka sa tanahan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyo Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko ng atong buhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa, adlaw ta nga Biyernes, pitsa 18, niining bulan sa Pebrero. Og kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Estol Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo sa DYAA Super Radio Cebu. Madung ako kadalas 3:30 sa buntag, Lunes hangtod sa Sabado, o kadalas 4:30 sa buntag, kada adlaw Domingo, sa DXUM 819 Davao. Madung ako kadalas 3 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo, o adunay replay kadalas 3:30 sa buntag, sa DYAG Haperidyo Sagay. Madung ako kadalas 4:30 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo, sa Radyo Bagting Pagadian o Bill FM Pagadian. Madung ako kadalas 4 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo, sa DYCM Cebu ug DYCM FM Bugo. Madung ako kadalas 4:15 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo. Og ingon man sa tong YouTube channel nga Prince Lark, madungog usab ang ato mga wali kada adlaw sa bisan unsang oras. Og karon ato sa kita sa kung awit nga din giuluhan Ginoon Dios, panalangini kami. Ginoong Diyos, panalangin ni kami sa among paghalad kanimo. Buot namong mapadayon kini aron pagtabang sa imong buluhato. Ginoong Diyos, panalangin kami sa among paghalad kanimo. Buot namong mapadayon kini aron pagtabang sa imong buluhato. Kay tapos ka, uganayan nga among halara, kay ikaw Dios ang tagian ining tanan. Ginoong Dios, panalangin kami sa among paghalad kanimo. Namong mapadayon kini aron pagtabang sa imong buluhato. Kay takus ka ug angayan nga among halaran,
Kay ikaw, Dios, ang tagiyanin ng tanan. Itakos ka, kagayan, nga mong halara. Kay ikaw, Dios, ang tagiyanin ng tanan. Kay ikaw, Dios, ang tagiyanin ng tanan. Kay ikaw, Dios, ang tagiyanin ng tanan. Ginoon Dios, panalangini kami. Nindot kaayo ang mensahe sa mong awit. Ug karon tuguti na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon ug sa inyong igdulong ug ala na usab nining ato mensahe. Kuna bala nung pulong nining takna nga to makita sa basahon sa Lucas kapitulo 14 bersikulo 15 hantod na sa bersikulo 24 nagingon dinhi. Usa sa mga tawo nga nagtambong sa kananan nakadungog niini ug miingon siya kang Hesus. Bulahan kadto makatambong sa kananan didto sa gingharian sa Dios. Si Hesus mingon kaniya, may tao nga naghimog dakong kumbira ug daghang mga tao ang iyang gidapit. Sa pag-abot na sa adlaw sa kumbira, iyang gipadala ang iyang sulugoon aron pagpahibalo sa iyang madinapit nga andam na ang tanan. Apan na malibad ang tagsatag sa kanila, ang una mingon sa sulugoon, nakapalit ako giyuta ug kinanglan nga susihon ko kini, pasayloa nga dili ako makatambong. Ang ikaduha mingon, nakapalit ako lima kaparisan nga baka og paingon ako ngadto aron sulayan sila, busa pasayloa nga dili ako makatambong. Og ang ikatulo miingon, bag-o pa akong gikasal, busa dili ako makatambong. Tungod niini, mipauli ang sulugoon og gisuginlan niya sa tanan ang iyang agalon. Labihang sukuan sa iyang agalon og miingon sa sulugoon, lakaw pagdali ngadto sa makadalanan og kasuukan sa lungsod og dadangani ang makabus, ang mga bakul, ang mga buta og ang mga piang. Wala madugay mingon ang sulugoon, sir, natuma na ang imong gisugo apan may bakante pa. Busa ang agalon mingon sa sulugoon, lakaw ngadto sa kadalanan og sa kasukan nga gawa sa lungsod og panhi ama tao aron mapuno ang akong balay. Sultihan ko kamo, walay usa ni atong una kong gidapit nga makatilaw sa akong kumbira. Mao kini nga to mensahe kon balanong pulong nining takna og kinigiuluhan ang sambingay may tungod sa dakong kumbira. Magampo ta og manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pagampo. Ginoong Dios, makagahom sa nga tanan langit no namong amahan ni ano sab kami nining takna as kabuntakon. Nagapasalamat kanimo nining lain usab nga adlaw nga imong gipasinati kanamo. O Dios, ni ano sab kami karon migahin og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong di na mo nakaplagan sa basahon sa Lucas. Ablihi karon o Dios ang amo makasingkasing andama kini nga mahimo na usab nga kapugsan sa imong mga pulong aron padayon kaming tanan nga magkinabuhi gayod uyon sa imong mahal nga kabubuton. Ginoon Dios, panalangin ni kini nga mo mensahe og dihugi akong imong alagad nga magpaambit niini kay wa man ako'y mahimo sa akong kaugalingon kuno la ikaw. Ug ako sang giampo o Dios nga ikaw padayon nga magpauswag ug magabubo sa mga panalangin sa tanang makatawhan nga malipayon og kinasingkasing nga nagatod sa ilay kapulog mga halad ug ampingi ang ilang tagsa-tag sa kamakinabuhi kauban silang tibok pamilya. Kaloy iusab og panalangini ang makatawhan nga kanunay nagpaluyo sila mapagampo nga ni kanako ug alan ini nga mambuluhaton. Panalangini o Dios ang tanan aminaw karon ug ang tanang Kristohanon sa tibok kalibutan. Ilabi na ni ato nagawali usab sa imong pulong sa bisan din nga dapit. O Dios, pasayloa kami sa among masala sa pulong sa unaunag sa buhat. Og ayuha o Dios ang mamasakiton sa ilang bisan unsang balatian. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Salamat sa pagkamaayo. Og kining tanan among gitugyag pasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Ang ato minsay karon makaigsoonan kinigiuluhan ang sambingay may tungod sa dakong kumbira. Kini mga igsoon nga mong sambingay nagahiskot kini bahin sa gingharian sa Dios. Diha sa dakong kumbira mga igsoon naa ang kalipay og ingon ni ana ang gingharian sa Dios. Ang tanan nga makaadto sa mong dapit mahimong magmalipayon kauban sa Dios. Og kay dako man kaayo ang gingharian sa Dios mga igsoon didto sa langit, mao kana nga gusto sa Ginoo nga kitang tanan makaadto sa mong dapit.
ug ikalipay sa atong Ginoong Dios. Ikalipay sa atong labaw nga makagahom nga ikaw ug ako kitantanan makaadto sa maong dakong kumbira sa Ginoo. Nanita sa atong ibasa karon sa Lucas kapitulo 14 bersikulo 15 hangtod na sa bersikulo 24 matod pa dinhi. Usa sa mga tawo nga nagtambong sa kananan nakadungog niini ug miingon siya kang Hesus, bulahan kadtong makatambong sa kananan dito sa gingharian sa Dios. Mga igsoon dinhi sa bersikulo 15, gisgutan dinhi nga usa sa mga tawo nga mitambong dito sa pagpangaon sa panimalay sa inila nga parisyo, matod pa sa maong tawo, bulahan kadtong makatambong sa kananan dito sa gingharian sa Dios. Og tinuod kana mga igsoon, bulahan ang tawo nga makatambong dito sa kumbira sa Ginoo. Nganuman tungod kay magmalipayon man siya sa walay katapusan, kay ang maundakong kumbira sa Ginoo mauman ang kinabuhi nga walay katapusan nga maambitan sa tanang makatawhan diin nagapangalagad sa Ginoo. Busa ikaw ug ako gikinanglan nga mula hutay ta, mupadayon ta ini nga mong pag-alagad, di ta magkaluya, di ta magkabugnaw aron nga kita makatambong sa maong dakong kumbira sa Ginoo. Og ingon nga kita mga katawhan na sa Ginoo, gikinanglan nga mulihok ta, maningkamot ta, nga dili lamang kita ra ang mahimong bulahan o kita ra ang makaadto sa maong dapit kundili ato usang isugilon ngadto sa uban nga dunay kumbira sa Ginoo. Og nagpaabot siya kanatong tanan og ang gusto sa Ginoo nga dili nato balibaran ang iyang imbitasyon alang sa iyang dakong kumbira. Sa ato pa mga ison, kining kaluwasan nga ato na ambitan diha sa Ginoo, usa kini kagasa sa Ginoo nga ni kanato. O gibuhat kana sa Ginoo tungod kay dako kaayo ang iyang gugma nga ni kanato. Gusto siya nga kitang mga tao makasinati nining gitawag kinabuhing dayon o kinabuhi nga walay katapusan. Pagkanindot kaayo sa gugma sa Ginoo ngani kanato. Ngani kun atong ayuhon sa mong paghunahuna, atong pamalandungan pag-ayo, dili tatakos, dili taangayan nga makapuyo sa gingharian sa langit, nganuman tungod kay kitang mga tao, mga masalaypon kita. Masayop gyud ta nga mga tao, maunay kamatuuran mga igsoon. Apan salamat sa Ginoo nga samtang kita mo desisyon sa pag-alagad kaniya, sa diya maghinulsol ta sa atong mga sala, iyang kalimtan ang atong mga sala, ug isipon na ta sa Ginoo nga mga matarong. Ug ang importante lang diha mao nga atong ampingan nga dili na mamansahan pag-usab o mahugawan pa ang ato nga mga kinabuhi, aron nga makatambong ta sa maong dakong kumbira sa Ginoo. Kay kun hugaw ang atong kinabuhi, hugaw ang atong kasing-kasing atubangan sa Ginoo, inigtambong nato unya dito, wa ta nagsulob sa bisting puti, wa ta nagsulob sa bisti sa pagkamatarong, nanhingin lang ta sa Ginoo, abugon ta sa Ginoo. Nganuman tungod kay ang kumbira sa Ginoo alang lang ni atong naguniforme sa bisting puti, ambot pasabot ni ana alang lang ni atong makatawhan diin nagkinabuhi sa pagkabalaan o sa pagkamatarong. Og mahimong matarong ang katawhan sa Dios sa diha nga sila kanunay maminaw sa pulong sa Ginoo. Busa gikinanglan gyud nga maminaw ta sa pulong sa Ginoo, kay ang pulong sa Dios mao kini ang mugiya kanato aron nga kita mahimong mga buutan o matarong atubangan sa atong labaw nga makagahom. Padayon ta mga igsoon dinhi sa bersikulo 16 matod pa. Si Jesus mingon kaniya, may tao nga naghimog dakong kumbira og daghang mga tao ang iyang gidapit. Sa pag-abot na sa adlaw sa kumbira, iyang gipadala ang iyang masulugoon aron pagpahibalo sa iyang mandinapit nga andam na ang tanan. Apan namalibad ang tagsatag sa kanila. Ang una mingon sa sulugoon, nakapalit ako gyuta o kinanglan nga susihon ko kini, pasayloa nga dili ako makatambong. Ang ikaduha mingon, nakapalit ako lima kaparisan nga baka ug paingon ako aron sulayan sila, busa pasayloa nga dili ako makatambong.
Ang ikatulo mingon, bag-o pa akong gikasal, busa dili ako makatambong. Tungod niini, may pauli ang sulugoon, o gisugin lang niya sa tanan ang iyang agalon. Labihang sukua sa iyang agalon, o mingon sa sulugoon, lakaw pagdali ngadto sa makadalanan, o kasuksuukan sa lungsod, o dadangan ni ama kabus, ama bakul, ang mga buta, o ama piang. Wala madugay, mingon ang sulugoon, sir, natuma na ang imong suko, apan may bakanti pa. Busa nga galon, mingon sa sulugoon, lakaw ngadto sa kadalanan o sa kasukan nga gawa sa lungsod, o panhi ama tao aron mapuno ang akong balay. Sultihan ko kamo, walay usa ni atong una kong gidapit nga makatilaw sa akong kumbira. Mga igsoon, giskutan din hi sa mong sambingay, nga dunay tao nga naghikay sa iyan dakong kumbira, o kana nagrepresentar sa atong Ginoong Dios. Og unya daghan kaayo ang iya madinapit, og sa diha nga naandam na ang tanan, iyang gipadala ang iyang sulugoon aron sa pag-adto sa madinapit, aron nga sila pahibawon nga andam na ang kumbira. Apan subo pamalandungon nga daghan kanila ang mibalibad. Ang usa mingon nga pasaylo ako nga di ko makaadto kay nakapalit ako gyuta, og kinahanglan nga susihon ko kini. Sa ato pa kalibutanon lang ang ilang mapanglantaw. Wala sila manglantaw sa mga butang espirituhanon. Ug ang usamingon siya, pasaylo ang nga dili usab ako makatambong, kay nakapalit ako lima kaparisan nga baka, ug adtuon ako sila aron ako silang sulayan. Ug ang ikatulong nga dinapit, giingnan usab sa mong sulugon, andam na ang kumbira. Ug mingon siya, pasaylo ang nga dili ako makatambong, kay bag-o akong gikasal. Daghan kaayo mga igsoon ang ilang mga rason, ang ilang mga alibay aron lang sila makabalibad sa kumbira sa kasal. Ingon ni ana usab mga igsoon ang imbitasyon sa Ginoo alang sa gingharian sa langit. Daghan kaayo ang giimbitar, halos ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan ang giimbitar. Ngani ang una nga giimbitar mao gayud ang makatawhan sa Israel labi na dito sa siyudad sa Jerusalem. Apan daghan kanila ang midumili, daghan kanila ang mibalibad, ngani ang pipila kanila nangasuko pa ngadto kang Ginoong Hesukristo. Mga igsoon, sa ato usab nga kinabuhi, dinhi sa aton dapit, daghan kaayo ang makatawhan diin giimbitar, og daghan ang makatawhan nga wala mo balibad sa maong imbitasyon, og nalipay ang Ginoo ni ana. Nalipay ang Ginoo nga ikaw og ako midawat sa mong imbitasyon sa Ginoo, o kinalan nga ato kanang barugan. Og busa atong sulubon ang bisti sa pagkamatarong aron nga kita makasulod sa mong kumbira sa Ginoo. Og alang ni ato makatawhan nga wala pa mo desisyon nga mutambong sa kumbira sa Ginoo. Wala pa mo desisyon diha sa pag-alagad sa Ginoo. Nan ayaw usiki ang kahigayunan. Ayaw na pagpasumangil pa. Ang uban dapito nato sa mong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ang uban moingon nga, pasensya na ka pre, pasensya na ka brad, kay wala koy panahon ni ana, kay duna koy mga negosyo. Ang uban moingon, pasensya ka na, kay akong unahon ang akong uma. Pasensya ka na, kay bag-o akong gikasal. Daghan kay mga pasumangil, daghan kayo mga rason. O kun imo imbitaron nga maminaw sa sayong kabuntagon sa sibya sa radyo, ang ibalibad usab sa uban maingon nga katulugon pamangkon yan ang urasa. Nan kun kita mga tao mga igsoon magrason-rason ta, daghan tag ikarason, daghan tag katarungan, di ta mahutda ni ana, daghang mga palusot nga mga istorya, apan kining tanan di ni madawat sa Ginoo. Og atong hinumduman nga kini nga maong kumbira sa Ginoo, kiniging harian sa Dios nga iyang gitanyag nganhi kanato. Gitanyag kini sa Ginoong nganhi kanato kay siya maayo og siya nahigugma kanato. Kay kun ang tao dili usab makaadto niini nga mong gitawag kumbira sa Ginoo, didto pod siya padulong sa dakong silot sa Ginoo mao ang linaw nga kalayo. Busa ayaw balibari ang tawag sa Dios. Alagari siya diha sa imong kinabuhi aron ikaw makaangkon sa kasiguruhan sa imong kinabuhi. Panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo akong ganyan tanan sa pagpangluhod at ay bayaw todo kakamot ngadtos kitasyan. Atong piyungo na itong mamata, netong dunay balatian ihika pang imong kamot sa radyo.
ngayon doon ay problema, isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyong pablisingan ang daman. Kay magahimo na sa bako sa pagampo. Uban sa awit nga naguluhan sa diutang hikap mo, Ginoo. Sa diutang hikap mo, Ginoo. Amahan namo nga langit nun, Dios, nga balaan mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. O Dios, salamat nga ikaw nagatanyag sa kaluwasan sa daghang makatawhan, dili lamang sa nasod sa Israel, kundili sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Kay gusto ka man nga daghan ang makatambong sa imong kumbira diha sa langit, kay ikaw nahigugma man pag-ayo kanamo. O Dios, pasayloa kami sa among makasalanan sa pulong sa naunag sa buhat, hugasing among makasingkasing ug imo kining putli sa imong atubangan. Og panalipdi kami kurala sa imong gahom, iiway sa tanang dagway sa makadautan ug sulbara ang among mga problema. Bubuy usab kami, O Dios, sa imong mga panalangin, labi na ang makatauhan nga malipayon og kinasingkasing nga naghatod sa ila ikapulog mga halad ug ampingi ang ila makinabuhi uban sa ilang tibuok pamilya. Panalangin ni O Dios ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamuy kayupan ug uban pang inadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Og panalangin ni usab, O Dios, ang among makaigsuonang mga kabos. Og ayuha, O Dios, ang mamasakiton nga nag-anto sa kanser, sakit sa atay, sakit sa kasingkasing, sakit sa mata, tumor sa utok, patol, arthritis, goiter, ulcer, high blood leukemia, sakit sa kaunuran, kabukugan, ugat, dugo, panit, ayuha, O Dios, maluoy ka. Og pinagis kamanan nga ngalan ni Ginoong Jesucristo, akong giabog o ginginlan, amadot ang espiritu, masakit o mabalatian, gula ka mo pawa sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. O Dios, ayuha ang kadausa, milagruhi sila, maluoy ka. Og baguha sa ingpit ay mo makatauhan, og himo ang antibok pamilya, makiusa sa pag-alagad kanimo ug hatagi kalinaw among panimalay. Ihatag usab, O Dios, ang kalinaw nini among nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa tibuok kalibutan, labi na sa nasod sa Israel, ipalayo kini, O Dios, makasamok, makatalagman, mabalatian, sumagubat ug kapobrehon. Ug amo sang giampo ang kaluwasan sa daghang pamakatauhan gikan sa silangan kasadpan amihanan ingon man sa bagatan. O kaloy, usab, O Dios, ang tanang gipablisingan sa imong makatauhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso og epektibo silang paggamit nini sama sa lanas, olibo, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal og mga medisina. Og itugot usab nga sa matang adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga Biyernes, ngang imong tabang kaloy grasya pagpanalipod ug pagpanalangin amo na usab nga maambitan. Dalay gyud ka, O Dios, walay katapusan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Tindogikan sa imong giludhan og pasalamati ang Ginoo, og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon, Hallelujah, praise the Lord. Salamat, Ginoon Dios, sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon ako ng sab nga pasalamatan kini mo makatauhan diin malipayon o pinasingkasing nga naghatod sa ilay kapulo o manghalad, tabang o donasyon alang nining bulhatuna. Akong gipasalamatan si Rudy o Imelda Andrade o bansyang pamilya sa Kaninsing San Francisco, Kamuti, Cebu. Ingon mo na sab ni Florita V. Lukay-Lukay sa Buawan, South Poblasyon, San Francisco, Kamuti, Cebu. Ni Dodoy o Fina Daginotas sa Bali is Kalmanti Todila, Cebu. Ni Tatay Bibi ug Nanay Pina Digulasyon sa Union, San Francisco, Kamuti, Cebu. Ni Kuni Digulasyon Bahinting sa Cornina, Yati, Liloan, Cebu. Ni Grace Digulasyon Cordero sa Ayuda, Yati, Liloan, Cebu. Ni Carmelo ug Erlinda Rosal sa Taliwangbas. Og ni Ria Andrade Gonzaga sa Kaninsing, San Francisco, Kamuti, Cebu. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod ug ang atong Ginoon Dios. Magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Karong adlawa, Pebrero 18, adlaw ta nga Biyernes. Ang ato nga mong schedule anha pagimoon sa residensya ni Rudy ug Imelda Andrade karong alas 9 sa buntag sa Kaninsing, San Francisco, Kamuti, Cebu. Ug mang adlawa, Pebrero 19, adlaw nga Sabado. Ang ato nga mong schedule anha pagimoon sa residensya ni Nanay Ima Ferrer alas 8 sa buntag sa Magbalon Extension Market Site, Kawayan, Masbate. Pagkalas 10 sa buntag anha sa residensya ni Tatay Florentino Jimenez Senior sa Cruising Kabulihan, Puro Placer, Masbate.
Pagkalas 12, anha sa residensya ni Armando Ogrosa Caro sa Tadloy Luna, Placer Masbate. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Susan Ogdani Saspa sa Sentro Placer Masbate. Pagkalas 3 sa hapon, anha sa residensya ni Tatay Carlito Orsal sa Lampuyang Pubic Corpus Masbate. Og amo anha diha mao si Sister Gisa Pilapil. Og sa Pebrero 19 gihapon adlong Sabado, anha sa gawa sa Cultural Center, alas 8 sa buntag, dool sa Grandstand sa Tagbilaran City. Og amo anha diha mao si Brad Nicolas og Sister Librada Hangad. Pebrero 20 adlang Domingo, anha sa Witting Shed sa Crossing Parabugang sa Estap Aguinaldo, Toboso, Negros Occidental, alas 7 sa buntag. Pagkalauna sa hapon, anha sa Terminal sa Canlaon City. Og amo anha diha mo si Nanay Carmen Pabli Karamihan. Sa Pebrero 20 gihapon adlang Domingo, anha sa residensya ni Ending og Inting Abihuila sa Patag Dumurog, Katayngan Masbate, alauna sa hapon. Og amo anha diha mo si Sister Gisa Pilapil. Sa Pebrero 20 gihapon adlang Domingo, anha sa Cocodine Plaza, alas 10 sa buntag sa Kusalim Street, Cebu City, loyo sa City Hall at bang sa PNB, dool sa Yutibo, tupad sa Notary Public. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Lucy Galindo sa Rotunda, Kambiuhan, Danau City at bang sa Jangshap. Og amo anha diha mo si Brad Roland Pitogo. Og karong Pebrero 21 adlong Lunes, mauna sa mga kumpag sa ulog sa akong adlaw nga natawhan. Pebrero 22 adlong Martes, anha sa Freedom Park, alas 10 sa buntag sa Gihulngan City, Negros Occidental. Pagkaalauna sa hapon, anha sa Municipal Plaza sa Himalalod, Negros Oriental. Og amo anha diha mao si Nanay Carmen Pabli Karamihan. Pebrero 23 adlong Miyerkules, anha sa Terminal sa Mabinay, Negros Oriental, alas 6 sa buntag. Og amo anha gihapon diha mao si Nanay Carmen Pabli Karamihan. Pebrero 24 adlong Huwebes, anha sa City Plaza sa Tangub City, alas 7 sa buntag. Pagkalas 10 anha sa City Plaza sa Pagadian City. Pagkalas 12 sa Udto, anha sa Municipal Plaza sa Mulawi sa Muanga del Sur. Pagkalauna sa hapon, anha sa Municipal Plaza sa Mahayag sa Muanga del Sur. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa atbang sa Petron Gasoline Station, Sosipina sa Muanga del Sur. Pagkalas 3 sa hapon, anha sa residensya ni Mercy Panso sa Riverside Don Victoriano, Misamis Occidental. Pebrero 25 adlong Biyernes, anha sa Municipal Plaza sa Siayan sa Muanga del Norte, alas 7 sa buntag. Pagkalas 9, anha sa residensya ni Ma'am Florisa Dagundong Limpag at bang sa Pilot School sa Sindangan sa Muanga del Norte. Pagkalas 11, anha sa residensya ni Apolonia Ehidio Regidor sa Baybay Liloy sa Muanga del Norte, loyo sa gasoline station dool sa terminal. Pebrero 26 adlaw nga Sabado, anha sa residensya ni Nanay Restituta Siscar, alas 6 sa buntag sa Crossing Vito, Escalante City, Negros Occidental. Pagkalas 8, anha sa terminal sa Sagay City. Og amo anha diha mo si Nanay Carmen Pabli Karamihan. Marso 5 adlong Sabado, anha sa Astorga Santa Cruz, Toril ug Kalinan. Marso 8 sa Digo City. Marso 9 sa Santo Tomas. Marso 10 sa Lupon, Davao Oriental. Marso 11 sa Compostela ug Nabunturan, Davao de Oro. Marso 12 sa Toledo ug sa Aluginsan. Ug alan ni atong gusto mo tabang nining bulhatona, text lang sa kon cellphone number 0907-451-550. Osbon ko 0907-1111-550. O kini atong pagwali din sa radyo, inyo usab kining madungog sa atong YouTube channel nga Prince Lark. Ug alan ni atong naminaw nini atong programa sa YouTube, pwede usab kamo nga makatabang nining bulhatona sa diha nga kamo mo like ug mo share sa ato mga video sa YouTube, ug sa diha usab nga dili ninyo i-skip ang mga advertise nga mogawas sa atong programa. Pero kung taas na kaayong nga mga advertise, pwede ka na nga inyong i-skip. Ug inighuman ninyong paminaw sa ato mga wali, pwede usab nga inyong i-play ang atong playlist. Ug imo na dayong pasagdahan nga mag-play ka na tibok adlaw aron nga daghan ang makasulod nga mga advertise aron nga ning paagiha makatabang kanining bulhatuna kaysa matag advertise nga mogawas diha. Doon natay 5 centavos padulong sa 20 centavos nga bahin. O kung daghan ang mga advertise nga musulod, mas dako-dako usab ang matigom nga pondo alang sa atong YouTube channel o kini dakog katabang aron nga kini atong programa pinaagi sa YouTube mapadayon.
aron nga dona sabte ikabayad sa tong binulan nga gasto para sa ato ang internet connection. Pwede usab nga kamo makatabang sa tong radio program pinagi sa pagpadala sa inyo ikapulo og mga halad tabang og donasyon alang ninyong buluhatuna. Kay ang atong programa sa radyo, binayran man nga tulumanon. Og hantod ang sabugma kini si Pastor Isto Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios. Og ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu. Mana kanunay kanatong tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Dios, di matuknan. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon o gitandog sa Dios sang imong kasing-kasing, alang sa pagtabang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasingkasing nga halad o gikapulo kang Pastor Isto Jim Bation, ikaduhang Korento 9:7, kay ang Diyos na igugma sa naghatag nga malipayon. Daghang salamat o ang Ginoong Diyos magpanalangin kaninyong tanan.